guys, welcome to my channel. O ning undang na gid ang ato ang ulan guys, kaganina grabe kadagan ka kusog sa ulan. So karon guys, magluto ko og sudan sa mo ang breakfast. Nara guys, atay butangan na tog lamas ang atong egg kanina. Atay tulo upat ka egg. Dayon na atay lamas diri daghan kitag kamatis guys, na atay bombay ug ahos. So mao ni atong sudan karon sa pamahaw ni ara ako nang gipainit ang atong kalaha. So diyan ako na ibutang guys kay ako sa ning timplahan ang atong egg guys. Kay wala pa na ko ni natimplahan. Butangan natog seasoning para lami. Ang akong paborito nga gini sa mix. Na para lami siya guys. Ihurot lang nato ni atong gini sa mix kay gamay na lang man di ay ni. Ay binlan pa din nato ang lamas. Butangan po nako ang lamas og gini sa mix kay para lami siya guys. Lasang lasa kayo. Butangan nato bitsin gamay. Ala, gamay lang kay maupaw ta ani daghan na to ni bitsin makaupaw ra ba ning bitsin ingon sila. Taon na to ang uban kay nadaghan. Nadaghan guys kay nayawo ang bitsin. Kuha na ko kay maupaw ta. Amot ud guys, tinuod baka na ilang giingon nga makaupaw ang bitsin. Di man siguro kay daghan man og gamit bitsin wa man nga upaw. Din ato yung nga ambot na lang ni mga istorya sa mga kuan eh. Ako kani kong gigamit guys kay nahurot na ang atong gasol. Nahutdan og gasol guys, magpalit pag gasol guys. Sa swingo ko. Nya, pertira ba ni pagkahinaya ni amo ang gas rinse oy? Ambot na lang. Init ba ka ni? Man daw init na ba butangan na to gamay nga patak. Kung init na ba? Ano init naman. Ako na ning ibutang ang ato ang lamas. Eh bata diri guys, sige atong sa ko ang tiil. Tanawan ninyo ang bata guys, pati yung kaluya ninyo eh. Nara oh. Sige na siya gatong sa kong tiil guys, tanawa. Kaluoy ba ning bataa oy? Nga naman ning bata, sige man ning atong ni maming bataa oy. Magpakugos ni siya nako guys. Samtang nagkuan ko guys, nagluto. Naano ni siya galangi. Madlok ni siya magpabaligya guys, kay balo siya guys nga ang iyang mga igsoon ni baligya nako. So para di siya baligya guys, galangi siya nako. Di naman kay baligya ko dari naman ka. Pero ang iyang mga igsoon guys, diya sa mo ang silingan tagaan ra nako duha. Para makita ra nako din. Among silingan po dito isa. Ano guys. So ni ara to ang lamas. Dahil atong isunod, wala pa man aning brown. So ibutan lang nato na daan kay mapagod unya. Atong bombay guys. Di makita dapat habog unta ni ato ang kuan. Kay para makita. Tanawa gyud ko nagpakarga samtang galuto ko guys. Ang bata nagpakarga. Ang bata. Daddy, nagluto ko daddy, nagpakarga. Unsaon man niro, napakarga man eh. Ito yung mga egso, nagtutoy sa ina, nang siya wala. Hindi na kayo siya mututoy guys. Nakuha na, lutas ng guro ni. Magdokabulan naman sila karong 14. Butang sa ka, kaya dili na nakatarong si mami o kuan. Luto kung sige kagpakarga, tanawa, mura dyan siya tinuod nga tao guys. Kapag isa doon na po sa kong tiil, pakarga po ni. Nami kikit-kiton guys. Butang sa ito sa kamama ni mo. Doon sa tabiya. Isuon niya Kani kaliwat ni sa mga labrador ni. O kang dagol ni naliwat. Dato. Mabalik na po na diriron. Kaya ako ang gibutang. Alright guys. Yan. Una atong sagol sa atong egg. Sudan na to pamahaw. Among pamahaw guys kay
Tigdugay man gumidiri mo ngaon guys. Mo na among pamahod dala pa ni udto na tong oras o alas 10:35 na sa buntag. Niara guys. Ang atong lamas aya na to ibutang atong egg. Lutoon sa naton ning lamas para si banana makadulot. Na guys, okay kayo. Agan kig lamas. And then ato ang itlog kay ato naman ning na. Oh, humanan na ni og timpla. Ato na ning ibalik ang mga asin diri guys kay para di maghuot ang ato ang banggera. Kay atong banggera cute sa tanan. Ay maghimo pa dai kog sauce di ay guys. Ano tag sauce. Utangan natog sili atong sauce kay dami kaayo ni ang kuan itlog kanon sa sauce. Ang atong sili. Ang atong sili guys. Oh. Ang mga nadaot ani guys, ako anang gipang labay kay para dili matakdan ang uban natong sili kay matakdan man gud ang uban guys nga nadaot na bitaw guys ning pagkahuman. Na ay dili daot din na ay daot, matakdan ang dili daot mo nang ipanglabay nako ang nga daot na guys. Total na pamantay mga sili sa gawas. Pwede ra man ta dito manguha og mogamit ta pwede ra ta bupo dito guys. Day, nay naganga na padring bata. Nya naman tay limonsito. Ako na butang nagsisuning ko para lami ang atong lamas. Di ba? Timplada kay na. Lami kay ni ato ang kuan. Inurot na lang ni nato kay gamay na lang muni kaayo. Ara guys. Ato na lang ning ihurot guys. Da tilok, way nabilin kay gitilok ay hindi ay. Na, lami kay ni atong niluto nga. Isagod giluto na kung maayong lamas para makadulot ka. Atong putkon ang sili. Kaya ato ang sauce. Kay dagan man tag lamas so maghimo ta og sauce. Butangan nato lamas para lami guys. Dara atong sili durog na durog guys. Na. Karon magkuantag lamas guys, wait lang. Di ara atong Bombay guys. Bombay Bisaya ni guys, mami ganahan ako Bombay Bisaya kay ngano. Malasahan gyud atong lamian ni guys. Kaysa katong dagko. Ano ba sa ragat dato? Mas daghan og ay mas mahal ning gagmay nga Bombay guys kaysa mga dagko. Magpalit ko ani ginagmay ra man pud kay wala man mi nag-andar og grape guys. Manang gamay ra kung kuan ani. Nara guys o durog na durog, di ba? Na. So guys, tara tong lamas, butangan na nato nig toyo guys. Naana ni siya sili o limonsito. Nya ara ang atong toyo guys. Oh, silver swan. Oh, di ba? Daghanon nato kay naman ni siya limon daghan pod. Ara oh. Paborito ning bana ning nailamas nga kuan guys toyo. Na guys, so lami na kaayo. So guys, action nagkaloto ang atong egg. With matching raming lamas. Ang atong sauce ni ara nakaandam na sa lamisa guys. Lami kaayo. Hulot na lang kog makuan to guys kaya naman ding haunon kay mga una daming banana. Ang atong oras alas 11 na guys. Tura di maklaro ang relo. Tinuo ko dala pa ni udto na gini imong pamaho kay alas 11. Mao gini imong tingkaon diri guys inana nga oras. Ana. Nagkuha na lang pud kog malunggay guys ning gawas ko kay nagpalit ko og kaning gatas kay naugdan mi og gatas so nakuha na lang kog malunggay para mong imnon.
So guys, naluto na ang atong egg. Daso-aso pa guys sa kainit. Sumuha na atong sudan pamahaw. Ang akong blotter net. Butangan ni ini tubig karon kasi banana nagtimpla naman. So mga na mi karon guys, banana nagbutang pag cat food sa kung mga miming kin hotdog cat food sa lamisa. O naa pa pero gamay na lang ang nasa lamisa turao. So mga na meron guys. So diri taman guys. Salamat kayo sa inyong suporta. O sa ko ang mga subscribers ko, mga solid supporters. Thank you so much. Ug ang pirang tanan. I love you all. God bless na tong tanan guys. Bye.